Kapin sa Gismil ka mga job vacancies, gitanyag sa Lapu-Lapu City Charter Day local and overseas job fair. Siluan mayroon din na sa report. Napuno sa mga aplikante ang Sky Hall ni ining usa ka mall sa Barangay Ibo. Diin gipahigayon ang Charter Day Local and Overseas Job Fair nga gipasiugdahan sa Peso Lapu-Lapu. Gani ang linya sa mga aplikante niabot na hangtod sa sinihan ug sa elevator sa mall. Usa sa mga nikugi paglinya ang 25 anyos nga si Yunel Digamo kinsa nagtinguhang makasulod og trabaho sa nasod sa Japan. ESL teacher siya dinhi sa Sugbo, busa kini usabang iyang gitinguha sa Japan. Apan kun may kahigayunan nga makasulod og trabaho isip factory worker o bisan farmer, applyan niya kini. The salary is not enough. Yes, here in the Philippines. So that's why I want to try to explore other countries. Trying to seek for a greener pasture. Matod ni Public Employment Service Office Lapu-Lapu City Manager Kim Francisco nga kini ang usa sa labing dakong local and overseas job fair nga ilang gipasiugdahan. 26 ka mga local companies sama sa supermarkets, BPO, ESL schools ug manufacturing companies ang nisalmot. Samtang may 7 usab ka mga lehitimong overseas recruitment agencies. We are hoping nga daghan ang makakuha karon og makatrabaho, daghan ang mga employers pod nga maka-hire og mga trabahante. So hopefully mas gamay na magawas sa trabaho, everybody will have jobs here in the Philippines. That's our trust to stay put. Like mayor ahong nga saying nga we have to give jobs to all the family members na naa sa Lapu-Lapu. Kaganihang alas 2 sa hapon, niabot na sa 1,105 ang mga job seekers nga nisalmot sa job fair ug may 108 ang mga na-hired on the spot. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.